Kana gumikan kay hangtod karon, wala pa may kaso nga gipasaka batok ni Jenny Jen Villegas Pensaber alias sa Biancali nga niguba sa investigasyon sa mga sakop sa kapulisan. May labot na sa kamatayon ni Riami Tokmo mga kabombo. Ni pasidaan naman tong daan si Police Major Angelito Valleser, ang hepe sa Labangon Police Station nga ilag file og kaso ang si bisan kinsa man nga mulubog sa investigasyon sa mga sakop sa kapulisan mga kabombo. Karon nga nailhan na si Biancali og nanapoy mga picture niya nga naga-circulate sa social media. Akong gi-encourage ato aga kapulisan sa Labangon Police Station nga filean og kaso si Jenny Jen Villegas Pensaber alias sa Biancali og alias sa Bia. Duha man gud ni kapangalan ang gigamit aning Biancali mga kabombo. Duha ka pangan. Ayan tinuod nga pangan Jenny Jen Villegas, nagtakuban sa pangalan niya Biancali nga alias Bia pagyod. Din ato palabyon ning hitabua kinahanglan na ay ngipon ang atong gabalaod tungod kay dili lalim aga gihimo nga kadaot aning Biancali ilad ang publiko tungod kay giguba niya ang reputasyon o ang kredibilidad sa mga sakop sa kapulisan sa syudad sa Sugbo. O nangilad kini sa mga Sugboanon. Nakapadala og GCash ang mga tao aning Biancali kay lagi naluoy sa iyang sitwasyon nga nagatago-tago kay na bato pa nabalaka siyang seguridad kay sukad kuno nga nahimo siyang witness mga kabombo, undang na siyang trabaho nga siya sa apartment need siya og parakaon og abang sa apartment niya daghan na nailad hasta pamilyang Tokmo nailad mao pang Chichi Tokmo poblasyon nga mga 50,000 na 50,000 na ang kwarta nakuha aning Biancali alias Bia kay ilang gipadaan og GCash mga kabombo kwarta gipadas GCash pero wala joy aso nga makumkum kay gawas naman ang tinuod nga maayo kayo maghimuhimo og istorya kining bayhan na mga kabombo. Gani matod pang Biancali alias Bia nga mga pulis na bayran ang mga media na bayran aron di mahibaw-an ang giingong mastermind sa kamatayon ni Riami Tokmo. Gani na masangil pas Biancali nga gisuwayan kuno siya og negotiate ni Police Major Angelito Valleser, Hipis Labangon Police Station aron kuno nga iatras ang iyang pagka-witness sa kamatayon ni Riami Tokmo. Tiaw na ganim drop pa siya nga ginegotiate kuno siya nga Major Valleser nga iatras kuno ang iyang pagka-witness mga kabombo kay matod pa niya ang mga pulis lagi kuno na bayran. Mao nang dili nato ni palabyon ang gibuhat ni Biancali nga nakahasol sa publiko ug nakahasol sa pamilyang Tokmo. Kaning bayhana grabe kay bakakon mangingilad og professional nga scammer kini si Jenny Jen Villegas Pensaber. Tungod sa akong pag-discuss nini sa akong programa sa Bombo Radio Cebu mga kabombo nga kani si Biancali mangingilad kining bayhana scammer na bash pahinuon ko. Daghan kay mga basher nga murag gilayasan sa ilang insakto nga pangisip nga lunod patay gyud nga mulaban aning Biancali. O niya karon tanawa may resulta na. Asa naman ang inyuhang Biancali? Os muna ko, unta, tinudon sa Labangon Police Station ang pag-file og kaso batok aning Jenny Jen Villegas Pensaber aron na dili siya makapangilad paslain mga kabombo.